Hello everyone, welcome once again to LB Amor Vlog, and this is your friend Lou Amor. Sayod ba kamo nga ang kabuhi or acid reflux or kanang gitawag na to GERD mo kawat kana sa ato ang joy and happiness niini nga kinabuhi. So today I'm going to share with you the things or the reason why it robs us of our joy and happiness. I hope everybody is happy and healthy, and please be with me and let us enjoy together as we share kabuhi that robs us of our joy and happiness. So welcome everyone, and without much ado, let's get started. So sayod ba kamo nga kun moandar ng atong kabuhi kini siya makawala gid sa ato ang pag-enjoy, ang ato ang joy, happiness sa kinabuhi? Why? Because anaara kita og higda tungod kay malipong kita or maglain atong ginawa, mag-acid reflux, mag-aslom tanan. So we refuse to enjoy and to find the happiness aron lang mawala kana nga balatian. Apan sayod ba kita nga the more that we kana bang mulikay kita ni anang makahatag natong kalipay mo samot gid ang kabuhi, no? Tungod kay physical state kana siya, mental, no, kay depende man ko na psychological. So mingon din ang uban, adili ko kay lain ang akong ginhawa, no? So ang akong ika-share ni ana, because I am a legitimate kabuhionon, naagin ako ng acid reflux, no? Ang ako yung relief ni ana, mugawas ko. I mean, I'll make it kana yung punto gyud nga mulakaw ko or gusto ko maadto sa akong mga friends aron maulian ko sa akong kabuhi, no? And tinuod man kanang maglain ng akong ginhawa, mingon dai ng akong sister lo, manglaag ta aron ta maulian. Sige, manglaag ta adto ta sa kanang nature, no, sa dagat or sa bukid, sa mga naay mga green, kanang naay mga fresh air, mga natural nga mga kanunon, no, naay mga vegetables, mga fruits, mga tudan miya ng mga lugar ha, aron maulian or mawala ang amo ang gibati nga kahangawa niya ng kabuhi. So kung moabot na kami ana lugar nga akong adtuan, true mawala di gyud ang ato ang gi pamati, no, kanang atong kabuhi, mga acid reflux. Kay sometimes mo atake kana siya because stress ta, narata sa balay, narata nagpuyo, wala tay maistorya, wala tay makita nga nindot nga kabuhatan. So ang atong focus na alamang sa ato ang panglawas ug ato ang balatian. So kung mogawas na kita, kana bang mo enjoy kita sa ato ang atong mga mata, atong i-entertain sa mga green, sa mga fruit bearing trees, or bisan kung siya na lang, no, kanang mga waterfalls, mga river, kanang sapa, ma-enjoy ang atong kinabuhi. So ma-relieve po kita, medyo ma-lessen ang atong gibati ni anang kabuhi. So it's good nga dili nato hikawan ang atong panglawas ni anang mga talan-awon aron dili nato kaayo medyo diskitaan ang atong pagkakabuhi unon. So let us not rob ourself ni anang joy and happiness nga mahuktan because of kabuhi and acid reflux, no? So magsige lang ta ginom og tubig unya, think positive. Kay usa man pud kana ang ato ang mental health maka-contribute ni anang kabuhi or acid reflux. So nganong mingon tingali kamo nga sige na siyang hisgot og kabuhi, it is because daghan kaayo ang mga comment ang akong madawat, no, nga may mangutana gid ang bahin ng kabuhi. So daghan man gyud ang kabuhi unong tingali, magama na lang gyud kog vlog related sa kabuhi, no? So joy and happiness, ang kabuhi will rob us anang joy og happiness, no?
kanang mga enjoyment unta, no? Ma-deprive kita because atong giatiman, atong gipangga ang kabuhi. Dili nato kana panggaon, hinunua ato kana siyang ipadaplin, isalindot kay mag-enjoy kita. So this is it. Mura na atong ma-share ni ining episode sa ato ang LV Amor vlog, no? Please don't forget to click the word subscribe, the bell button, and the like. Please like naman, no? And then, any comment? Kung yung sa inyong suggestion nga atong hisgutan, mas may magunang kamo mo yung suggest aron mahibaluta og unsay atong i-vlog, no? Kay daghan man ko kayo gustong i-share, pero more on daghan gid ang ganahan sa kabuhi. I do not know why. Have a good and godly day, everyone, and this is your Tita Lu, your whatever inyong itawag na ko, no? So pwede na Tita Lu or Ate Lu, no? So bye for now, hangtod sa sunod, no? So Jesus loves us all.